Niadtong 2013, niigo ug nikusukluso sa amihan ng Cebu ang bagyong Yolanda nga nagdala og dakong kagusbat ug kadaot sa lugar. Karon maglawid kita gikan sa Agnaya Port sa lungsod sa San Remigio aron sa pagdunggo nato sa Santa Fe ug masinati nato ang ilang kalig-on ug kalambuan. Mag-uban kita sa kalambuan sa Santa Fe, ang lungsod nga mo-welcome kanimo sa isla sa Bantayan. Og dali na, let's find our heart in Santa Fe. Suunang katahum sa among isla gigasahan sa puting baybay nga way sama. Nagdayan-dayan daw perla sa among mga mata, walay bulawan nga angay. If you wish to visit Philippines, choose Cebu and find your heart in Santa Fe. Ang lungsod sa Santa Fe, matahom, hayahay, ug hapsay. Dili na maaninag nga nakaagi kini og kasubo ug kalisdanan human sa bagyong Yolanda. Inyo na makita kung unsa ka unsa ang pagbangon sa lungsod sa Santa Fe human sa bagyong Yolanda. Kining bagyo nakahatag na mo og oportunidad nga mapakita kung unsa ka dili matarog no ang Santa Fehanon. Bisan pa sa dakong kalamidad nga nahiaguman nagpabiling ligon og positibo ang ilang kasing-kasing sa mga Santa Fehanon nga mulahutay sa pagpandayg balik sa ilang lungsod. Pag-igo sa Yolanda, dinhi nakita ang panaghiusa sa tanang mga lokal ug langyaw nga mitabang sa rehabilitasyon sa lugar nga napiktuhan sa bagyo, labaw pa usab na ilhan ang Santa Fe nga nindot dai kining balikan ug masuruyan. Post Yolanda, that time no, mas nidagan ang niari diri nakabisita no, nga nakita po dila nga kining lugar diay nga inutan na igo sa Yolanda kunya nindot diay nga balikan no. Dili gid nato ikalimod nga ang Santa Fe is truly a paradise. Maong sa milabay nga panahon, midagsa gayud ang mga tao aron pagbisita sa maong lungsod, gani gisyutingan pa kini sa mga salida o gipicture na pod sa mga nagkarinlaing programa sa telebisyon. Nakita po dato ang kultura sa Santa Fe nga kanabitaw nga naaniya ang marumitaw naa sa ilang kasing-kasing unsa ang pag-abiba o pag-ariglar sa atong mga bisita sa mga inyong mga bisita atong mga turista nga nibisita diri sa atong lungsod sa Santa Fe. Kung amo yun gusto, kung gusto sa tanan nga makasabot sila unsa kining turismo. Unsa kining tourism in mind and in heart, no? Ang pagserbisyo sa atong mga bisita sa mga maayong mga pamaagi. Mainlabi kita sa lungsod, especially on how they rose up and improved their place even more. Naka-attract ang ilang positibong pagbangon o kalambuan o hilabi na ang mga daghang negosyante nga makatabang sa pag-usbong sa ilang ekonomiya. For how many years akong nakita nga dako na kayo ang improvement sa Santa Fe. That's why nga kami main business gin Santa Fe.
I found my heart in Santa Fe not only because of the unique beauty it has to offer, but also because of the warmest hospitality of its Santa Fehanon. Sa maayong pagdumala o pagtinabangay sa usag-usa, makabot gayud nato ang kalambuan. Ang Santa Fe gayud mo imupukaw sa kasing-kasing ug mudasig kanimo sa paglaom, pagbangon ug pag-uswag, mga positibong paglantaw nga makapahimsog pagayud sa kasing-kasing. Finding your heart somewhere else? Why not? And Santa Fe, kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita!